Hello guys. Ingon na nila pagpatrok og lubi guys. Nga nagpurma. Inyong ipahigda na guys. Iyon yung ipabarog ka pagbutang para dali sa motorok. Tan-awan nyo guys og yun sana ako pag hello na guys sa lubi. Kini lubi guys mo ni ang dwarf guys. Dwarf ng lubi na green na pilimbahon. Nga ako to nang ipahigda guys og ayaw mo scroll na ni guys. Tan-aw mo ni akong video og pwede mangayak og like guys. Like and share sa akong video nga pag similya sa lubi bisag unsang klaseng lubi basta dili dwarf ma-dwarf o dili ingani og inyo pag similya guys ug humanan yung tan-aw ni akong video guys. Kuha kog unas ana guys, kanang unas ana guys ako na siyang tapos kamot sa ubang unas ana guys ako nang kuha guys tabunan na siya guys. Yan. Ang ganan nyo guys anahon. Kaya landong-landungan po siya guys. Kayo salamat guys sa pagkas kong video.